Sa milabay nga episode, atong gitanaw unsa ang gipasabot sa pangutana, isalikway ba ninyo si Satanas? Karon atong hisgutan ang sunod na pangutana sa pari sa dili pa ang pagbunyag. Isalikway ba ninyo ang sala? Diha sa balaang kasulatan, sa basahon sa Genesis, gisaysay nga human ang atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva nakakaon sa bunga sa kahoy nga gidili, ang ilang mga mata nabuka. Nakaamgo sila nga sila hubo. Mao nga midagan sila aron pagtago ug misugod sila pagtabon sa lawas sa sapot nga hinimo sa dahon. Apan ang Dios nangita og mitawag, hain kamo. Ug si Adan mitubag, I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid. Ang Diyos miingon, who told you that you are naked? Have you eaten the fruit of the tree that I ordered you not to eat? Mitubag si Adan, the woman you put with me gave me the fruit from the tree, and I ate it. Miingon ang Diyos ni Eva, what have you done? Siya mitubag, the serpent gave me, and I ate it. Genesis 3:7-13. Sa diha nga si Adan o si Eva midawat sa pag-agda sa yawa, nakasala sila batok sa Dios. Mas gipalabi nila ang yawa kaysa Dios tungod sa ilang personal nga tingwa. Nagtuo sila nga walay makakita o mahibalo unsay ilang gihimo. Apan diha silang kinahiladman, diha ang pagbati sa kahadlok, kaulaw ug ang pagkasad-an. Kini ang sangputanan sa sala. Sa sala, anaa ang kahibalo nga adunay sayop o kakulangan. O bisan sa maong kahibalo, mupadayon paghihapon, paghimo sa sayop, pagsupak sa sugo sa Dios, sa balaod sa gugma, sa pagbuhat sa dili angay nga buhaton o sa dili pagbuhat sa angay nga buhaton. Nga ang sala, dili lang makadaot sa kaugalingon kung dili usab sa uban. Mao nga, ang sala dunay katilingbanon nga sangputanan. Gani adunay sala nga katilingbanon kung ang kadautan gihimo na sa kadaghanan. Nahimo ng sistema sa panlupig, pagdaog-daog, paanto sa kadaghanan. Apil na niini ang pagguba sa kinaiyahan. Apan ang tao adunay abilidad sa pagkahibalo ug pagpili unsa ang matarong ug unsa ang dautan. Ug kini ang abilidad sa paghukom gitawag og tanlag o konsensya, conscience. Gawas sa mga balaod sa Dios o sa simbahan nga mao ang nag-awhag usab kanato sa pagbuhat sa angay nga buhaton o sa dili angay nga buhaton kayan. Adunay tingog sa Dios nga anaa kanunay sa atong kahiladman. Ang Dios mao nga naghatag sa atong tanlag. Sama kini sa balaod nga gisulat sa atong kasing-kasing. Kita pagahukman niini. Ang atong tubag mao ang mga dikta sa tanlag, the dictates of conscience. Sa makadaghan ang atong konsensya magsulti kanato sa pagbuhat sa matarong ug maayo. Apan dili lang panumbalingon. Mao'y hinungdan nga kita mahulog sa pagpakasala. Matag tao dunay tanlag ug ang Ginoo nagdahom nga kining atong pagasundon. Tinuod dili gyud ni maamguhan sa gagmay pa kita tungod kay wa pa man kitay buot. Wala pa man kitay abilidad sa paghukom. Apan sa magkadako na kita, paningkamutan nga kini usab mutubo. Kung musubay ta sa maayong dikta sa atong tanlag, maumol ug maayo ug matuod nga konsensya. Mao nga dili gyud ta makailad sa atong kaugalingon. Kaya anaa ka nato ang kanunay nagsuta sa atong binuhatan. Ang atong tanlag, ang atong konsensya. O kung kini maayo, atong sundon. Apan kung bati, dili ka nagikan sa Dios, kung dili sa yawa. Nga atong gisalikway sa bunyag. Ang Dios dili gayud maghatag kanato og kadautan. Tanan
nga gigama sa Dios maayo. No one is good except God. Mark 10:18. Ug atong hinumduman kanunay ang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hold fast to faith and good conscience. Some, by rejecting the guidance of conscience, have made shipwrecks of their faith. 1 Timothy 1:19. Pagkaluoy. Apan nga mutugot man ang Dios ng tao pagatintalon sa pagpakasala. Ang pagsuway naghulhog sa pagpakasala. Kung magdumili kita, nagpadayag kana sa atong pagkamasinugtanon sa Dios. Bisan to dili gyud nato matino kung unsa ang hunahuna sa Dios, apan mutugot siya aron pagtudlo nga walay tawo nga makalingkawas sa paglingla sa yawa. Ingon man usab, aron kita makaangkon sa grasya nga atong gikinahanglan batok sa mga paglingla sa dautan. Aron pagpakita kung unsaon pagkamadaugon batok sa mga haylo sa yawa. Apan biya, doon na gyud tay mahimo aron dili mahulog sa sala. Usa niini ang pag-ampo sa kanunay. Ang pag-ampo mao ang pagpakighinabi sa Dios ug pagpadayag sa matuod natong pagbati sa iyang atubangan. Ang pag-ampo mausab ang paghuna-huna mahitungod sa Dios ug sa iyang gugma. Pinagi sa pag-ampo, mapahiduol kita sa paghigugma sa Dios. Ug kay siya atong gihigugma, dili kita buot, mupasakit kaniya. Mao nga sa atong hugot nga mga pag-ampo, magmadaugon kita sa mga tentasyon nga moabot sa kinabuhi. Lain nga makatabang nato sa pagdaog sa panulay, mao ang pagkaanaay buhat sa kanunay o alotubangon. Adlaw tanan pinaagi sa pagpakita og kaikag sa paglihok, pagtuon, pagtabang sa uban, pagbuhat og kaayo ilabi na sa mga alaot, pagsalmot sa kalihukan sa simbahan. Timan-i ang latagaw nga hunahuna mao ang pandayan sa yawa. Makatabang usab kanato paglupig sa dautan. Mao ang pagpabuhi kanunay sa atong espirituhanong kinabuhi. Pinaagi sa pagkumpisal o sa pagkalawat ni Kristo diha sa Santos nga Misa. Ang atong mga kasing-kasing mapuno sa grasya nga langit no. Kini makapalig-on sa atong espirituhanong kinabuhi. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pagnandam o pagsaulog sa unang bunyan dinhi sa atong nasod. Mapalawom pa ang atong pagsabot dinhi maong sakramento. Aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Padayon natong iampo dinhi nga unta ihatag na sa Ginoo ang kaayuhan natong tanan batok niining COVID-19, ang pandemic nga giantos nato. Ato sang ipadayon og ampo ang atong mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto, labi na gyud ang mamalit ug mamalit pa aning ato karong bag-ong gipamaligya nga Hope and Opportunity Slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod.
Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila. Ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo manggituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mituwa ko bisan sa akong pag-ingon, gisakit ako. Bililho na tubangan sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sayang buutan nga mga sulugoon. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo ako nga alagad, imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala, kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, sa tubangan sa tibok niyang lungsod, diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo. Sa imong taliwala, O Jerusalem, mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta
sa mga buhi. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makakumba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyo po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Ug miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi, maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Hesus. Sa naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining transfiguration or ang pagkausab sa panagway ni Hesus, mga igsuon, mauni ang pagpakita ni Hesus dinhis kalibutan ngadto iyang mga tulo ka tinun-an nya mao na sa to sila nahimong saksi og nanabi hangtod karon gipanabi pa ni sa simbahan unsay mahitabo
sa tao nga anak sa Dios unya mamatay. Basta anak sa Dios unya mamatay, gipakita ni Hesus nga munindot daig maayo ang atong naong, munindot ang atong isulob. Di ba kanang minatay, ang pinakanindot man na inyong isulob, no? Sa minatay ba? Oh, pinakanindot na magani uban magpatahi gyud iyang kanang igsusulob inig kamatay niya kay mao gyud to isulob, di gyud to isulob og laing adlaw, inig kamatay ra gyud to. Ana. Pero inig habwa na to slungon after 6 years, awa naman, bati naman kay naong. Bati kay naong. Kanang imong tupad, ingna kuno na nangandam na kag isulob para sa imong kamatayon. Pangutan ako na bi. Kay magpanindot man kita, ana. Nya ningon si Jesus nga ang nindot day kaayo nga isulob inig kamatay nato kanang anak gidtas Ginoo. Mao bitaw nga ang iyang gipagampo nga gitudlo nato amahan namo. Nya kay nagkaduol naman ang kamatayon ni Hesus, gasigi naman siya istorya siya mga apostoles nga hapit na kupatyon, hapit na kupatyon. Ang mga apostoles naguol, unya naghunahuna sila pastila no, mamatay ni Hesus. Ingo si Hesus tanawa ha, unsay mahitabo nako inig humag kamatay. Purting gilakas iyang naong, purting nindutas iyang gisulob. Nya kamo, gusto mong mamatay na anak sa Dios? Nay nitubag. Kamu day diha, wa mo nagtingog. Kamong choir, gusto mo mamatay nga anak sa Dios? Nindot kayong choir, tubagin na sila. Lektor, gusto mong mamatay nga anak sa demonyo? Dili. Mao na, mudili gidenta basta maingon anak sa demonyo. Hadlok ay tanang anak sa demonyo. Pero ang atong binuhatan, duol-duol gyud, hapit tanan, pulos pang demonyo. Kanang magpakolor kas imong buhok, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mangiskis kas imong kilay, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mangural kas imong balay, sa Ginoo na, sa demonyo? Kanang makigkihag yung kanang utlanan sa yuta, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mga bit ka, manugal, mag-inom, kanang magsigi kag pamalikas, magsigiyaw-yaw, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mamakaka, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang magsigig tinapulan, siging duwaan ng computer, siging Facebook, siging selfie, hiwi-hiwi anang naong, sudlot-sudlot anang simod, libat-libat anang mata, nya i-post dayon. Siging TikTok, pakita ng pusod niya, piyad-piyad yung maayo, i-TikTok dito. Tanaw lang sang pari usahay. Unsa man na? Sa kuana? Sa Ginoo na, sa demonyo? Kay bao man di mo, nakaron. Unsa man ro inyong kasagarang gibuhat? Pang Ginoo o pang demonyo? Ginonyo. Ang tubag ba? Ginonyo. Pang Ginoo, pang demonyo. Unya, hadlok tag demonyo, pero ang atong gisunod dinis kalibutan, ang demonyo. Mauna ang amahan diri sa atong ebanghelyo, misulti didto sa panganod og miingon, kini ang pinangga kong anak. Nganong pinangga man niya si Hesus? Kay matod pa ni Hesus, wa ko'y gibuhat bisan unsa nga dili kabubuton sa akong amahan. Kamong mga ginikanan, kung ang imong anak magsigig tuman sa imong gisugo o sa imong gisulti, pinangga ba na nimo o imo nang dumtan? Pinangga. Kanang gasigig supak nimo, bisag unsay imong isulti, supakon gyud. Ingno nimo nga ayaw patukhang, magpatukhang gyud uyab. Ingong no nimong ayaw suyop, mo suyop gyud. Ingno nimong eskwela, mag-standby ras kompyuteran. Ingno nimong panglaba, di gyud manglaba, magligid-ligid la sigdaanan. Ingno nimong ayaw kaon, muhabhab na noog maayo, dako ra ba kay kaon? Unsa man, imo nang panggaon o imo nang kalagutan?
istoryahe. Oh na, ingong Ginoo, kini ang pinangga kong anak kay si Jesus kusog kaing mutuman sa sugo sa amahan. Nya gisumpayan dayon sa tingog sa amahan. Sa to? Pamati kamo kaniya. Pasabot, mahimo sad mo nakong mga pinangga nga anak basta magsigi mog paminaw sa akong anak. Nya unsa may sugo ni Jesus? Kun mosunod mo nako, dumte, biyae ang inyong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, apil ng inyong kaugalingon. Sige. Saman, maminaw mo ni Kristo o dili? Nya, inyo narong dumtan inyong mama, inyong papa, inyong bana, inyong asawa. Kamong mga bana, magdumot na mo sa inyong asawa aron mo sunod ni Jesus. Ha? O magdumot kas imong asawa kay musunod sa kabit. Abe, kamong mga asawa, magdumot na mo sa inyong bana aron sundon si Jesus. Tubag. Kana. Ay sakto. Usaragi mo tubag. Usaragi bakako ninyo. Joke. Bitaw, joke lang na. Congratulations sa musunod ni Kristo. Nga naman, inigsunod ni mo ni Kristo, isip asawa, nya dumta ni mo imong bana, moingon day ka, Lord, I will follow you. Musunod yun ko, bisag kung sa imong isulti, kay sugo na sa amahan. Moingon dayon si Kristo, asawa, sunda sa tanang higayon ang imong bana. Ayaw supak-supak niya, ayaw buwag niya, pagpakamatay para niya. Di mo balik din kasi imong bana. Nagidumtan ko na magitaning buang-buang dako. Pero unsaon man gyud nga sugo mas Ginoo, higugmaon ko ning yawaan ni. Na din adyo ka mo buwag niya. Bisag kulatahon pa ka moingon adyo ka, nothing gonna change my love for you. Ing kadiin man ka ana, siya, akong gugmas Ginoo. Mao na si Abraham sa unang pagbasa, kay gihigugma man niya ang Ginoo labaw sa iyang anak. Bugtong niyang anak. Iya pagitong naangkon tong anaka when he was already 100 years old. Pinangga gito kay niya, kay maura gito'y gipaabot niya nga anak, gipangayo niya sa Ginoo. Pero pag abot og 12 anyos, mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, dadaan ang imong anak ngadtos bukid nga akong itudlo nimo, nya ihawa na didto sunuga nga halad para nako. Nisunod ba sa Abraham? Wa. Kamong mga ginikanan ron dinhi, ihawa ang inyong mga anak. Sunod mo dili. Yawan on mo. Mauna usahay, mas pinangga ninyo inyong anak kaysa simbahan. Muna, moingon ang simbahan, ayaw mo pagdag mga bata din hisod simbahan, magdag yung bata. Kay pinangga ang bata kaysa simbahan. Maunang sige na lang hinooning balik-balik atong COVID. Hasta nga atong talahorong arsobispo sa Sugbo na apil na sa COVID ug ang mga pila ka pare. Way siguro ani kaning gawali hapit na sad ni. Gusto mo dili? Muna maminaw ta sa simbahan, maminaw ta sa mga protokol. Nya di man ka maminaw kay pinangga gyud di gyud ko ni pwedeng ibilin. Ibilin na didto sa unyag mamatay pa dir. Ay sagdahi, total na may Ginoo. Unsa man? Suko mo na ko. Di lagi ta maminaw, mas pinangga ang asawa kaysa Ginoo. Muna nga bisan ang asawa muingon nga ayaw simba, ayaw pagli-minister, muundang sa pagkali-minister kay masuko ang asawa. Ay biyain ang asawahan na oy. Niya mas daghang lektor din ilisig lektor. Wa ko maingon nga mag-sex mo. Anang di bitaw. Kana bang ayaw higugmaa ang tao labaw kay sa Ginoo. Muna sa Abraham gipakita niyang giihaw niyang iyang anak. Pero pagdayon niyang ihaw, ang Ginoo mismo mo'y miingon, ayaw ipadayon. Nasayod nako nga mas
musugot gyud kanako mo na nga gikan karon tagaan ti ka sa daghan kay nimong gipangayo ang imong anak imbis usa ka buok mahimo nang pariha kadaghan sa bituon sa langit ug bas sa baybayon. Kamo moingon mo nga pinangga kay kunay akong mama, mao na nga ingon man to akong mama nga kining kural ay ginig-usbaha kay ako joy nagpakural ana. Pinangga kay nako kong mama, bahala na mog malunupan mo dias tubig kay kani hinimo ni sa akong mama. Murabag tinahod kay nato ang atong mama. Nyag moingon ang Ginoo, ayaw na mo anang pangural, ayaw na mo anang pangangkon anang yuta, pagsabot-sabot na mo, pag hinatagay na mo anang mga luna sa yuta. May ko ayaw kay sa ako guning mama gud mao guni ilang kuan inheritance. Hay man roy mas importante ang imong katigulangan o ang Ginoo. Sige. Si Kristo nasuko sa mga Pariseo usa ka higayon ni ana kay nganuman mas gituman nila ang gisultis ilang katigulangan kaysa gisulti sa Ginoo. Masuko sila sa ilang isig katao kung musupak sa gisultis ilang katigulangan ni apil pag nilag kasuko si Kristo kay wa motuman sa mga balaod nga gipatuman sa ilang katigulangan. Dili naman hinuon mosunod sa Ginoo. Muna kamo sunod mo sa Ginoo ha. Saman sunod dili. Karon ang Ginoo nag-ingon. Saman higugmaa ang inyong kaaway pagpakamatay mo para kanila. Sunod dili. Nasa ikaduhang pagbasa ay niingon diri kinsa may mukihan nato nga si Kristo gani nagpakamatay man para nato kadtong panahon nga kita mga buangon pa, mga makasasala. Maluoy man siya nato, kinsa may mukihan nato, kinsay mukihan nato ang atong binuhatan. Inig atubang natos Ginoo nya wa ta mahigugma niya isalikway tas Ginoo. Dili tungod kay wa siya mahigugma nato, kung dili iya rang ibasi ang iyang hukom sa atong binuhatan. Kung siya nagpakamatay para nato, kita sa unta magpakamatay para niya. Gilingi anay mong tupad. Ako ning hangyo, ug mosunod mo, buutan mo. Ingna magpakamatay baka para sa imong kaaway? Ingna. Magpakamatay ka para sa imong kaaway? Nindot kay mong bation, iguli ni mo sa inyo, wa nagyog kay kaaway, kaya hasta tong imong silingan karon, imo na mga atoon, day, may buntag, insya, duol ni buanga ka, pusilon tagyog kay, insya, ay so, siya, oy, pusil-pusil, gina, anda, magkukong magpakamatay, buto da yun, igo da mong agtang, ikaw ma, ana, bilaran na ka, ako man sa imo misa, niya ako ding iwali, ako pa yung ibutang dinis online, nga kini usa ka hero, usa ni siya kasanta kay human ginyag simba ni ngadto din siya sa taong suko kay niya ug gipatay siya sa maong tao. Mamakbak nila, yes ana, pero patay na ka, yes ana, okay mo ana dili. Buangon gid imong dagko no. Sige oy, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sama ni San Pedro, mituo kita nga maayo gayod nga kuyog kita sa Ginoo. Busa, uban sa mapaubsanon o mahigugmaong kasing-kasing, muingon kita, among Dios ug Amahan, pamatia kami. Among Dios ug Amahan, pamatia kami.
Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug ubang mga pangulo sa atong simbahan, nga sila kanunay mangulo kanato ngadto sa kahimayaan sa atong langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa kalibutan nga pinaagi sa pagkausab sa panagway ni Hesukristo, makaamgo sa presensya ug himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga ilhon na ang kahayag sa Dios nung himaya sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Makagagahong Amahan, uban sa grasya ug sa himaya, dawata kining amo mga pagampo nga gituboy namo kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan, galang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid nga santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoo
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanila. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako ang imong kalawat kanimo, panipamulong mo lamang ng mga ayo nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapaangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kidabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kaabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. So karon akong basahon ninyo ang decree gikan sa atong Archbishop sa Sugbo, Jose Espalma, mahitungod sa atong iyang response sa atong General Assembly nga naghisgot bahin sa atong pista dinhi sa parokya. So mo ni ang decree. Ato niya ning ipang-distribute sa mga kapilya o sa mga mandated organizations. Number 43/21. Decree to the parishioners of San Vicente Ferrer Parish, Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Whereas the parish of San Vicente Ferrer in Barangay San Vicente, Liloan has celebrated its parish fiesta every last Thursday of April. Whereas a significant group of parishioners representing the different religious organizations, chapels, and devotees of said parish have convened through a General Assembly on February 1, 2021 to discuss the possibility of transferring their parish fiesta to a Saturday of April for greater participation in their fiesta celebration. Whereas said group of parishioners, through a signed petition, have agreed to transfer their parish fiesta celebration to the 5th of April if this falls on a Saturday.
However, if the 5th of April falls on another day of the week, their parish fiesta will be celebrated on the Saturday immediately after the 5th of April. Furthermore, should one or more of the novena masses leading to the 5th of April fall on a Holy Week, the parish fiesta will be celebrated on the Saturday after Easter Saturday. Also, the Mass text proper for the feast of San Vicente Ferrer should only be celebrated before the Vespers or before 4 o'clock in the afternoon for the reason that after said time, the Sunday liturgy takes precedence. After hearing and discussing this petition, let it be resolved that I, as Archbishop of Cebu, have agreed and given my approval to said petition. Given at the Archdiocesan Chancery on the 10th of February in the year of our Lord 2021. Signed, Jose Espalma, D.D., Archbishop of Cebu, Monsignor Renato C. Beltran, Jr., P.C., Archdiocesan Chancellor. Book 13, number 31, bar 21, page 16. So, mo ni ang decree. Mudawat mo, dili. Pakpak. Unsa may main focus sa decree nga gibalik nato ang pista ngadto gyud sa universal nga piyesta ni San Vicente Ferrer nga Abril 5. Mao na ang pinaka focus atong gibalik ngadto sa original sa iyang yung universal nga piyesta April 5. Pero mihangyo ta sa Archbishop nga kung pwede i-Saturday lang nato. Kay haron daghan ang makaapil, pastoral reason, greater participation. Nya nisugot ang Archbishop muna nga dunay mga options nga kon ang Pizza 5 maigo ug Sabado, automatic nga Pizza 5 ang atong piyesta. Kung maigo siya og laing adlaw sa Domingo o sa semana, kining atong himuon ang pista sa Sabado gyud humandayon sa Pizza 5. Nya kay kaning unang semana o ikaduhang semana sa Abril mao man gini ang siging kaigo sa mga Holy Week celebrations. Nya wa man tay celebration ana kung Holy Week. Amo nang gibutang po dito aron maka-celebrate kita atong pista in kaso kung ang nobina maigo sa masabak sa Semana Santa, adto na ta magpista sa Sabado human sa Easter Saturday. Karong tuiga, ang Pizza 5 sa Abril, Lunes. Nya ang Easter Sunday, Pizza 4. So ang 5, Easter Monday. So pwede tata mag-celebrate inig ka Sabado, Pizza 10. Nya kay Easter Saturday man na. Easter Saturday. So di ta ka-celebrate. Kay wa man gi laing celebration anang Easter Saturday kana gyud Easter gyud mo na adto ta mo celebrate sa sunod nga Sabado Pizza 17. So ngatong pista karong tuiga April 17 dinhis parokya bag-o ni pero pastorally beneficial and liturgically proper kay ang gipunting nato kanunay nga makaselebrita sa pista gyud nga universal ni Saint Vincent Ferrer. Mao na ang Pizza 5 mo take precedence gyud kun dili lang masakripisyo ang nobinaryo. Pizza 5 gyud ang atong pista, ang iya gyung pista. So salamat kaayo sa ni-appeal sa General Assembly. Salamat sa atong mga lumad group nga dialogue yun ta. Ang taga San Vicente nga nag-celebrate og last Thursday, you are still free to celebrate. Di sad mo matandog kay last Thursday man inyo. Di sa ato pa, nahuman na ang pistas parokya,
maghimo sa mognobina, mo apil po ta ditong tanan, hugupan sa nato inyong kapilya, og naa na mo'y kaniganing celebration. Nya, sa atong agreement, dinhi, nga ang parokya, mo'y motukod sa kapilya para sa mga taga San Vicente proper, nga gusto gyud nga mo celebrate niadtong last Thursday. Ato nang suportahan. Nya, kung ang yuta, inyong galisod mo, way mo donate, nya ipabaligya gyud ato sang paliton. Ang parokya gyapon mo ay maningkamot. Ingnon ko na lang, ako mo ay maningkamot. Pabaga kog naw nga na siya ro way mo tuo. Bitaw. Tabangan na to. Haron mo celebrate gyud tong last Thursday kay dako man sa to siya nga value sa atong faith dinhi sa San Vicente Poblacion. Ato to siyang trabahoon. Pero lainon lang nato ang parokya, lainon lang sa to nato ang kapilya. Di na lang ni nato lalison, no? Yan na may decree, ila man ang approval dito, salamat ni Ana, ni Archbishop Palma, o sa mga Board of Consultors, o sa atong talahoron nga Archdiocesan Chancellor dinhi sa atong Archdiocese. Okay? So, salamat. Karon, atong pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad nato, ang atong dito sa gawas, ang atong mga barangay tanods, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mausay nag-act nato as frontliners, nag-arrange aning inyo mga lingkuranan dinhi ug asa mo lingkod. Salamat sa mi sugot sa ilang hangyo, no? Kay under man na sila sa among instruction dinhi. Akong instruction is si parish priest kadtong ni sugot, congratulations, malangit mo. Kadtong nagsupak-supak sa atong frontliners, ingnon mo adto lingkod didto nya moingon jud, ari lami diri, ari mi boat mo na mo, ari mi lingkod na. Kana impiernohono na mo, no? So sunod ni si manag mo simba mo dinhi og buhi pa mo, hala sugot na mo sa atong lay ministers kay para ra ginis atong kaayuhan, para ginis atong kaayuhan spiritually and physically. Ayaw tawag supak-supak. Nya, ato sang pasalamatan ang atong lectors, ang atong salmista, ang atong mga sacristans, ang atong love offering assistants, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga naglimpyo nining simbahan o nagandam sa atong mga lingkuranan, aron limpyo ang dinhi sa sulod ug sa gawas, ang atong mga offerers karong misaha, pinanguluhan sa atong family offerers nga may dala sa bread and wine nga si Mr. Jesse and Mrs. Margie Parader and family. Masipang pakpak nilang tanan, mga igsoon. Update sa atong nahalin nga Hope and Opportunity slots. As of yesterday, ang nahalin niabot na og 417 slots. Pakpak. Naa na lang tay available, daghan-daghan pa sad ni 4,583 slots. Ang katong dunay ikapalit, extra nga budget, tag 2,000 per slot. Para adtong way ika-budget, hala avail na lang mo sa atong promo. Sa may atong promo, mag-fasting lang ka og 40 ka regular daily expenses nimo. 40 ka daily expenses imo nang i-fasting unya ang presyo ana, ang imong budget ana i-remit diri after Easter Monday, Easter Sunday. Mao na equivalent sa slot. One Hope and Opportunity slot. Example, kung ang imong anak magduwag computer, unya ang iyang budget 5 pesos kada adlaw, di siya moduwag computer 40 ka adlaw, i-remit niya dire ang imong anak nga manuwaay computer, maka-remit og pila man? 5 times 40. 200. So ang iyang makadawat siya Hope and Opportunity one slot for 200 pesos. Ana na. Ang palainom og Red Horse, kada adlaw mo inom gyud Red Horse, nya tag pila na narong Red Horse, tag 50. Ha? 100 kanang long neck, ana? Dako, sige, 100. 40 ka adlaw di siya mo inom. So 100 times 40 equals mo remit siya direct 4,000, 2 slots na tungod lang sa iyang expenses nga gi-fasting.
regular expenses. Nduta no? Ang pare, way labot. Sige, salamat kaayo, nya manindog na tangtanan. Ay, nainalimtan gamay. Update sa atong pipila ka projects nga na-deliver na. Ang atong altar, bag-o na ni. Marble. Saman, nindot, bati. Kay bati gani, ato ning dugmukon dayon karon, no? Bugat kay nistana, no? Mga almost 900 kilos ni, kilograms. So, ato ning nabutang din, napanay mga i-final nga accents diha para pag-finalize. Unya, ang atong altar cloth, ato sa ni siyang ilisan. Kinsay gustong mo donate, presentar mo dito sa parokya kay magpalita og mga nindot nga altar cloth, ganahan mong mo donate, donate mo dire. Atong iilis ani. Igpista, ato ning i-reconsecrate ang atong altar, igpista niya aron mabutang na nato diri balik ang relic sa Santos. Nakapalit pud ta og 4 ka tents na markang San Vicente Ferrer Paris, tag 50,000 kada usa ana. So we spent 200,000. Diri ang tulo, naa diha ang usa. Gamitonon ri diri sa ato usang mga seminars, kanang naay mga teaching ana ta dia nya ang kanang atbang anha manglaba ato sang parkinganan kay gitrabaho na diri ang atong parking area. So karong sugod ugma daghan ang trabaho mahitabo diha sa grounds, so please bear with us. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo.